Okay guys, mga tumi karon sa Panimahawa ride. Panimahawa og tugisan. Enjoy kaya. Enjoy ka. Mga kauban guys, oh, naguna na sila. Kita-kits na dito. Ha! Sa katahom sa kinayahan nalinaw banta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta labihan katahom atong masaksihan mga gasa sa kahitasan. Sada kayong dalan no. Pinana ka sadang dalan padulong sa akong heart. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal guring nanga Tagaan mo. Taga Muswan. Hi guys, abot na gyud mi hapit. Gamay na lang gyud kulang. Gamay na lang among pagkantos para makaabot na gyud mi sa iyang kasing-kasing. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal. Yes, niabot na gyud mi sa payag. Nara naguna na. Wow! Naguna na si Erad. Dito may gikan no. Nga buntod yung pinakalayo. Sabi ka kapoy oy. Oh, nana ko mga kauban. Luyan mo Ng gikan. mga gwapo-gwapa pero nahagard na. Hi guys, nanami sa Tugisan. Tugisan Falls. Para guys, paubos, Tugisan. Nanagin mi sa ubos guys. Sabi kay Kachuy. Ha. Ato ang tanaw ng falls. Dali na ubanta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta daghang maanindot nga atong matuan uno sa katahom sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta labihan katahom atong masaksihan mga gasa sa kahitasan. So guys, gabiin na gid kay Satanas. Nagabihan din eh. Hello. Good morning guys. Of buntag pa daw kuno kay sayo. Naana daw kuno mi sa Lampanag. Dali na ubanta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta daghang maanindot nga atong matuan uno sa katahom sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta labihan katahom atong masaksihan mga gasa sa kahitasan. Baklay na gid mi to Panimahawa rides. Grabe kay kakapoy. Okay ra. Dali na ubanta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta daghang maanindot nga atong matuan uno sa katahom sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta labihan katahom atong masaksihan mga gasa sa kahitasan. Dali na ubanta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta daghang maanindot nga atong matuan uno sa katahom sa kinayahan. Dali na ubanta kay manuroy na ta sa bukid non manglaag ta labihan katahom atong masaksihan mga gasa sa kahitasan. O nasa lista sa mga turista bukid non ang kanunay nilang ibisita natural nga kabugnaw ang
masinatian tungod sa dagko pa diri nga kalasangan.